sige daw, sige. Diri ko sa 20:17. Ang 27. gisulti ni Kristo din na moadto ko sa amahan, akong amahan. Ingon ba siya atong Dios og inyong Dios? Atong Dios og atong amahan og atong Dios, or akong amahan inyong amahan, akong Dios inyong Dios? Mao na. So dili atong Dios. Si atong Dios. Isa may Dios din ni Kristo dia. Di ba? Diri ko sa nigamit ba? Diri ko sa paggamit pag term ba? Gilahi man gud ng Kristo, akong amahan inyong amahan. Oh. Akong Dios inyong Dios, gilahi man gud niya. So abot pa sa boto yun ka nga dili sama ang atong pag-ila sa amahan nga Dios sama sa pag-ila sa iyang anak. Sa ato pa, Kay kung sama pa atong amahan, atong Dios unta. na Dios si Kristo, brad. Tama. Ay bisan gani ang Dios, ang iyang anak Dios gani. Giila gani niya. Mao ba? Akong basahon. Oh, basa 8. Pakibasa. Dito man ka dito atong galalis. Ang Diyos tumulong diha. Kasi ato Ayaw i-question ang otoridad sa Diyos kay maimpirno ka na, wa ka matingala na gigitudluan mo pagpakigbatok sa Diyos. Di gina mo nagkatawa, brad, kay na madisgrasya jud ka diha imong gi-question ang pulong sa Diyos. gusto makag Dios, brad, gaingon basahon, brad, sa Isaiah 45, pwede? Onya. Pwede basahon, brad. So surrender na ka sa Hebreanon. Maglalis man ta dito, di ba? Di ba ka namudyagan man ka dito sa tawagan ng kwan? Isayas ka. Wala pa makikamahuman sa Hebreanon. Sa surrender na ka. Magkagaang Dios ka istorya. Gusto kag Dios. Sige. Biyaan na to ang Hebreanon kay parot naman ka dito. Sige, atong tugutan ang Isaias 45. Palihog po ko pagibasa pod, pag humanin mo sa pagbasa ng 45, basaha pod ang tawag ining 52:12. Isayas. Sige nga. Maglalis mo ta dito. Dili lagi. Di, normal magyud na nga mag-irgot ta kay di mo ta pareho baruganan. Okay, basahan ang Korintay. Basahan na imong sitas pagkahuman na akong ipadayon dito 52:12. Sige daw. Sige. Sa 45:5 sa Isaias mo ni gingon. Ako mao ang Ginoo. Nailain. Walay Dios gawa nako. Ha? Gilig ko ikaw. Bisan pag wala makaila ka nako aron ang katawhan suka sa sidlakan hangtod sa kasadpan, mas walay lain gawas ka nako. Ako ang Ginoo ug wala nay lain. Ya 52:12. Sumpa 52:12. Palihog na pakibasa. Basahon. Wala na may lain unta nganong dugangan pa. Lagi 52:12. Sige daw palihog ko. 12. Apan ayaw kamo pagdali paggawas. Sama ni? Sige, sumpay sunod. Ayaw paggula. Ayaw kamo pagdali paggawas. Ayaw pagsama sa mga kagiw. Pag-una kaninyo ang Ginoo. Ug ang sa Israel. Kumna. Sunod sumpay. Maoy? O magbantay sa inyong luyo. Kisa man ang Diyos sa nagbantay sa luyo. Nag-una man ang Ginoo. Wa ni mo masabti ang 45. Wa ni mo masabti. Niya. Pasabot na ko, madisgrasya ka. Mapriso ka. Niya. Ang 45 refer na dito king laing Diyos, refer na sa mga Diyos. Basaha ang 44:17. O 41:1. Refer na dito sa mga Diyos. Apan na ay tinuod na Diyos nga iyang kauban. Mo nang 52:12. Ang Ginoo nga namulong sa 45, maunay nag-una og ang Diyos sa Israel maoy nagsunod nga naa asluyo. Kinsa man na? Di kanang gauna, brad, Diyos mo na, brad. Basa daw, basa. Sige daw, basa daw tarong. Ginoo kinsa man na? Di ba capital letter Ginoo? Basa. O kinsa na? Pila day Diyos ninyo, brad? Ayaw kamo pagdali paggawas, ayaw paggula sama sa mga kagyaw kay mag-una kaninyo ang Ginoo. Kinsa man na? Ang Dios o ang Yawa? Sige, kinsa man nila? Kanang Ginoo ba kinsa na? Ang Hindi Dios. ka basa na? Ang Dios. Og ang Dios sa Israel mo ay nagbantay sa luyo. Kinsa man ang Dios sa nagbantay sa luyo? Kinsa man nila? Diyos, mga mahan. Ipit! Amahan, nag-una na ganit siya. Pila day Diyos, brad? Pila day Diyos, brad? Okay. Unya na. Ato sa ning usayon. Pas na. Usayon sa ato ni. Kinsa ning Dios kana sa luyo?
Naman na Dios ninyo, Brad. Kinsa ning Dios ka naa sa luyo? Ay, pangilad, Brad. Ngilad na makagay, Dili Brad. ikaw may nangilad diri ron. Gamit ka ng Korintios 5 nga wa ka sabot. Ayaw sa Kailangan- lagi sa diri sa ko kinsa man ning Dios ka naa sa luyo? Mo manggi ko na. Akong basa ko tro, ha? Akong basa ko tro, Kinsa ha? ning Dios ka naa sa luyo? Basa ko tro, ha? Basa. 12. Ikaw may nangilad diri ron. Sige. Ang Dios nasa tanang butang. Ayaw Ayaw pagkuhan sa diha. nang butang. Imo gyud nag-una siya. Dra, pamilya. Imunta siya nga ako mag-aubay ng tanan. Wala correct. nag-una, wala nang sunod. 46 ito? 46 ito? Dili, nalipong na gyud ka ba 52-12. 52-12. Nalipong gyud ka. Dahil pangilad kay... Ikaw Dra. man nangilad yon. Apan ayaw ka mo pagdali, paggawas. Ayaw pagula sama sa mga kagiw. Na kaninyo ang Ginoo. Kinsa man na? O Ang ang yawa Diyos. ang Dios. Tipa. Kanang Ginoo nga nag-una, kinsa man na? Ang Dios o ang yawa? Mag-una, ha? Paminaw. Kinsa man na? Kinsa man ang Ginoo nga nag-una? Ang Dios o ang yawa? Ha? Ginoo. Ang Ginoo. Ang Dios o ang yawa? Sa mga ibot, pasabot mo na ang anak. Wala ko nang pasabot pa. Dili ko. Mo gani gipangutan ta kinsa na. Kinsa man ang Ginoo diya? Ang Dios o ang yawa? Ang Dios, Brad. Sa to pa, Brad. Sunod, sumpay. Sa to pa, Brad, ang Dios di nakabantay sa unahan. Dili, ay lagi i-question lagi yung nakasulat lagi. Dili sa ako sa nakasulat. Sa nakasulat ako kay wala kasabot si mo gipangbasa eh. Kay mag-una Wala kasabot kay eh. og ang Dios. Ang Diyos? Kay mag-una kaninyo ang Ginoo ug ang Dios. Ayaw tawag ko na. Pataka na makagbasa. Ni Imog yung tawag ang surambawon pagbasa ba? Kay mag-una kaninyo ang Ginoo ug ang Dios sa Israel maoy nagbantay sa inyong luyo. So naay nag-una nga Ginoo na apoy Dios ka nagbantay sa luyo. Uy, Tana, kinsa man ang Dios ka nagbantay sa luyo? ang amahan. Kana nag Ginoo nga nag-una, Dios po na. kinsa kanina ug kay mabasa nga Dios na. Di ba? Sumala Dios, propeta Isaias. Di ba? Kung naa kay mabasa nga sumala propeta Isaias kanang Ginoo dia Dios na. Kato pa, Brad. Ako kang sakyan. Ayaw sa lagi. Kung naa kay mabasa. Ako kang sakyan. Nahikog kay. Kaya ang gigamit nimo sa Isaias 45 katong giingon nga laing Dios refer to sa mga Dios. Kato pa, Kanang naigaon. giingon din nga Dios kana sa luyo, lahi lang sa Ginoo nga nag-una. Di taka, dili Ano na taka. sa propeta Isaias kana ingon sa naay nag-una niya naay na sa luyo? Sa Ano to na pa. siya? Ang gaon na Dios to. Kusunabli na? Lagi, ang gaon na Dios. Ikusun pa na nimo? Masahod ka pa sa Biblia? Ando lang, ang gaon na Dios. Oh, Ang nasa luyo, Diyos po. pila Dios. Usa. Oh. Sipiat ka. Okay, sipiat ka. Okay. Ang Dios usa ka persona nga naguna giingon nga Ginoo. Pagkahuman ang naa sa luyo usa na pud ka persona, pila ka Dios usa nga naay tulo ka persona. Gala ka sa mga kamot, Brad. Gridwan ka. Mura mo ka gridwan, Brad. Ay, persona gani. Persona ba? Persona. O bitaw tong gibasa na tong Pero ginag, Brad. mangga para masabtan ko nimo Mr. Medina. Mangga kanang panit, mangga na kanang unod, mangga na. Ayaw inaduha na ka mangga. Ang Dios ba, mangga? Dili. Analogy gani. Analogy ba luya pud nimo eh. Mo bitaw. Analogy ba? Analogy. Ano mo Analogy analogy? ba? Kasabot ka sa analogy? Sig mag-logic ta, Brad. Logic tingali. Logic. What is logic? What is logic? Sabi na- Sa. Kaya yung ko analogy niya pagka man imo na logic. Ayaw buang. Ayaw ilara eh. What is logic? Ay buang na mino, What Brad. is logic kani? Imo magong kanang logic, Brad. Burabag ka na bitong gituhog ga ginanggang, Brad. Ay wrong. Mali. Asa man ang definition na be? Usa Sabi na na- nga librong ito ginanggang. Brad. Gituhog ginanggang si mong baga. Okay. So, disgrasya na ha. Sa Isaias 45, wa ka kasabot sa imong gibasa kanang giingon di haglain
Refer na dito sa mga Diyos-Diyos. Isayas 46:1. Pero kanang kingon niya nga Diyos sa Isaiah 50:52-12, tinuod na nga Diyos. Karon ang imo pangutana, pila ka Diyos o sa tulo ka persona? Uy, Mo ninyo ka kauna ang isa. persona ganito. Ang mangga, Brad, ang mangga nga imong gikuan, Brad, nagbulag ba ng mangga, Brad? Panit ug ang uno, nagbulag ba? Pero Nagbulag pila ka ba? mangga? Ang Pila ka panit ug mangga? Kanang panit sa mangga dili. dili ba nagbulag ba, Brad? Ingon ka kauna. Kanang panit sa mangga dili. Naguna mang butong isa, Brad. Ayun Naguna sa kanang tawag kanang panit sa mangga ba? Mangga dili. na priso no mga, Brad. Na Ikaw priso. may napriso, kaya ako ang punto, nature akong punto. Ikaw Priso may na napriso, ang kanang gisulti na sa isa 52-12, refer na sa persona. abot na ba kasbang, Bantay, ikaw may wakasabot. Brad? Dili. Ninggamit ka. Ninggamit ka. Priso. Oh. Isaiah 52:12 refer na sa persona. Mhm. Nag-una og na ay gitawag og naulahi. Nga naman kay ang amahan og ang anak gauban na. Oh, mangga na. Gauban. Ang ingon, naguna man ug naglahi. Kining pagbantay sa Israel ba, pagbantay, dugay ng kasabot, oy. Pagbantay ba? Kaya nagbantay na ay nag-una na ay naulahi, pero ang amahan og ang anak sa sinugdanan, gikan pa sa wa pagibuhat ng kalibutan, nag-uban na siya. Di ba? Kanang ingon ni naguna ug nagulahi ba? Dili man ako nag-ingon kanang gibasa ba? Kanang gibasa. O dili man ako nag-ingon kanang gibasa ba? Yan namin naguna. Oh, Nabul oh. Kisa to Sa pagbantay. kisa naulahi. Isa na ulahi? Ang Diyos sa Israel. Sumala sa Oh. nabasa. Ang gauna Dios mo to. Oh, kay Ginoo god. Oh, sa pa nagbulag. Di ay. Ha? Kay di ay. Pilay Dios Ah? diha. Usa Sila ka Diyos tulo ka persona. Asa basa. Okay. Asa babasa? San Juan kapitulo 1 bersikulo 1-14, San Mateo kapitulo 28 bersikulo 19, pagkahuman naa po mabasa sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 7. Brad. Naglami na magita ni. Oh, naglabi yun. Ngano man kay murag naluoy ko sa imong argumento ba? Oh, sige. Labaw ko naluoy ko, Brad. Liman kag tawag anang kwan, liman kag kining Ginoo dinhi ni ang Dios. Dios sa mga panahon ano? Mo ni gitudlo sa inyong ministro? Oh, last na lang, last. Nakatawag anang pangutana. Okay. Sumala sa inyo ang tawag ining inyo ang pandoktrina. Again, balikon nako. Nanudlo mo nga si Kristo dili Dios. Kinsa mga apostol nanudlo nga si Kristo dili Dios. Dire sa buhat, Brad. Basaha, Brad. Nanudlo si Kristo dili Dios? Oh, buhat City 55. Buhat, basaha. Sige daw. Si Kristo Ikaw, dili Dios. Kung dili mabasa din anong makaka? Oh, basaha. City. Ningon na nga dili Dios ha. Oh, buhat City 55. 55. Oh. Okay, okay. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo mingangad sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios og si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. O man naging di Dios dire. Oh, na. Ay, baka kun. O niya inyong pasugo. Basahon na ko din yung pasugo basta manudlo pag wa sa Biblia. Sige be. Basahon na ko ha. Okay, niya pasugo issue February 2000. No, wa mas Biblia nang imong gipangyawit. Sige tawag anang kutlog na suwat sa Biblia nya wa di ay. Di ay tawag ining mabasa. Sus Ginoo ko in taon oy. Mauwa pud ta ana no. Di na pud ana oy, di ba? Oh, page 13. Pasugo February 2000. Habang maraming bulaang tagapangaral ang nagsisibangon tulad ng ibinabala ng Panginoong Jesucristo. Mateo 24:11. Ang itinuturo naman ng Iglesia ni Kristo ay yaon lamang nakasulat sa Biblia. Kana. Wala mo din nakasulat sa Biblia si Kristo dili Dios. Kana mo Sa sakto. 7:55 walay mabasa nga si Kristo dili Dios. Kaya wa may mabasa kapag wala sa Biblia. Pasugo October 1994. Kapag wala sa Biblia o kay lumalabag dito ang mga aral na itinuturo ng sinumang tagapangaral, ang gayong tagapangaral ay hindi tunay. Subugos ka di ay. Brad, Wala mas Biblia na. pero sa gingon sa Iglesia ni Cristo, Brad.
Ang Ah. iglesia na nagtudlo lang sa Biblia. Nagtudlo sa Biblia. Nya, wa man lagi sa Biblia ng si Kristo dili Dios. Wa ka mag-uol na Ang maminaw. nagtudlo. Sa? Wa ka mag-uol na minaw na. Ikaw mo dapat mag-goal. Kaya nag-ingon mo nga ang gitudlo na mo nakasulat sa Biblia niya pagka manggibas si 55 way mabasa. Wa ka nag-uol nga ang iglesia ni Cristo de Brad nagtudlo sa nabasa ra sa Biblia. Wa ka nag-uol na Brad. Ay, nga nabasa des 55 nga si Kristo dili Dios. Kaya para mo na itudlo. Usa may mabasa dahil sa Juan 16. Isa. Ikaw na maghamon nagtudlo subay sa nakasulat sa Biblia. Nabasa ba? 55 si Kristo dili Dios? Asa mo mabasa nimo? Nakadungog ka ba nga nagiingon din na nga si Kristo dili Dios? Dili ka kasabot. Nakadungog ka ba wala? Dili. Ang inyong pagtulunan is mabasa man litra por litra eh. So karon, nabasa ba litra por litra nga si Kristo dili Dios? 7:55? Klaro magangingon ko na Brad nga si Nabasa Cristo. dili? O nabasa wala? Nagtindog si Kristo sa Dios. Mo ba di ako pangutana? Nga nagtindog ba siya sa Dios sa tuos aman? Mangita Ang mo ako ka gusto. pangutana, ano ba? Ang ako pangutana kay sumala sa inyong pagtulunan, sumala sa nakasulat. Litra por litra ha? Gituto nimo ang 7:55 nga niingon ka nga naay mabasa si Kristo dili Dios. Sumala sa gibasa, naay mabasa si Kristo dili Dios o di wala? Sa ato pa Brad, gusto ka Brad, mabasa nga si Kristo dili Dios. Kay mo man ninyo gitudlo, di ba? Talagi, gusto ka. Napagdoktrina ninyo, ah. Gusto Bro, ka ang mabasa. pagdoktrina, ah. So may Gitudlo, di ba? Ikaw na ganyan nag-ingon dili palang dugay, di ba? Nga ang gitudlo ang gitudlo sa tawagan ng Iglesia ni Cristo ni Manalo katulad nakasulat. Kaya iba man na nakasulat. Oh, sa 7:55 nakasulat ba si Kristo de Dios? good. Nakasulat? Oh. Sige. Usay gitudlo Nakasulat ba sa 7:55 nga si Kristo de Dios? ang mabasa ra ang gitudlo sa iglesia. Oh, mabasa ba sa 7:55 nga si Kristo de Dios? Kay mo na inyong gitudlo? Akong tubag. Gusto din nimo Brad. Mabasa dili. Gusto din nimo Brad nga Sa mabasa o dili? gusto mabasa po Brad nga si Kristo Mabasa ba? Okay, ato nang basahon kung mabasa ba. 7:55. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo mihangad sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug sa Hesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Nabay ka nadunggan nga si Kristo dili Dios? asa man si Jesus sa Naabag tindog. kayo nadunggan? Di ba? Naabag kayo nadunggan nga niingon San Pablo nga si Kristo dili Dios? Oh. Kana dayong Naabag nagtindog sa nadunggan o wala? nagtindog ra man si Kristo dito Brad. Mo ba na ako pangutana? Nagtindog ra man siya dito sa Diba? pusa. Ako ba pangutana nagtindog ba si Kristo wala? Mo ba na ako pangutana? Ako pangutana si Kristo dili Dios. Ingon nimo 7:55. Nadunggan ba nimo sa gibasa nga niingon San Pablo nga si Kristo dili Dios? Nakabasa na di ka Brad, ingon si Kristo nga ako Nadunggan Dios. nimo wala? Nakabasa na ka ba si Kristo ako Nadunggan Dios? nimo wala? Dito tubagalan ko. Nadunggan nimo wala? Kauban ra na siya. Kung si Kobo nila siya. Kauban. Napriso ka! Napriso! Sunod. Kaya wala man sa Biblia nga si Kristo dili Dios. Kinsa maging nanudlo ninyo ana? Nga si Kristo dili Dios. Si Kristo nagtudlo. Unsang sita sa Biblia nga si Kristo nanudlo nga siya dili Dios. Dili ka kasabot ang ingon ni Kristo Brad. Sa Letra por letra atong gipangita dire. Kaya ang inyong pagtuo ninyo lagi, ingon ninyo na kung di mabasa, di tinuod. Mo man ang inyo, di ba? Okay. So basahon nimo letra por letra, kapitulo ug bersikulo nga niingon si Kristo dili ko Dios. So, sige basa. Sitas. Dili ka mo tong Kristo ron. Say mo tuwa ano? Kamo di mo tuo. Kamo di mo tuo, dili kami. Ano mo to kag Kristo? Nag-imbento mo pagtuo. Nag-imbento mo pagtuon ang wala sa Biblia. Mo to kag Kristo. Ha? Mo to kag Kristo dili. Tuo oy. Aho. Tuo. Ato Kristo. Ano, Usap, na nituo mi niya nga Dios ya kay wa gyud siya miingon nga di sa Dios. wala po siya mingon nga ako'y Dios. Wala po siya Ang mingon mga nga kayo mabasa. basa ha. Na ingon siya Una. nga si Kristo. Uy, basa ha. Una lagi. Oh, basa ha. Magkatoliko kung balik. Ay, Magingos Kristo. good. Oh, sige. Ano naman to? Dara. Okay, dara. Oh, balik ko katoliko, Brad. The Balik 14th century Aramaic in plain English. Si Kristo na mulong.
Ani basahon nato ingon ka ha. Barugi na ang imong gisulti nga pag naay mabasa magkatoliko ka. Kay kana mo ingon nga nya dili tawag anang mutuman. Kana maong gitawag og butanga. Iya na siya nga. Basahon nako. Ato na lang ni ikuan be. Asa na ba to ako ang tawag anang cellphone kay para ato ang ipakita. Agoy, nangita na to. Yes. Ya. Okay, niya. Okay, Aramaic in plain English. Sa Gospel of St. John, chapter 10, verse 7, 9, 11, and 14. Okay. So, gipangitaan mo kini magbabasa, so mo provide ko karon og mabasa. Okay, niya. Kini dinas Katoliko, Aramaic first century Aramaic in plain English. Niya. Taas ang mabasa? Niya. 1, 10, 7, 9, 11 o 14. Niya. But again, Yeshua said to them, English na English. Ako ang natawag ining gibasa is, unsa ni, kay nidil lang magug ka, nga pag naa ko'y mabasa sa Biblia, magkatulik na ka. The original Aramaic New Testament in plain English, Glenn David Bosher, Lulu Publishing House, gipublish ni adtong 2007 ISBN 978-1-4357-3692-4. Bago lang. Di mas Katoliko basi mo ingon ka mas Katoliko na pud ni. Okay niya. Ginagamit niya sa inyo mga ministro. Ginagamit niya sa mga ministro. Barugi ang imong gisulti pag naa ko'y mabasa magkatoliko ka. Okay niya. 10, 7, 9, 11, 14. But again, Yeshua said to them, Yeshua referred to Jesus. But again, Yeshua said to them, timeless truth I speak to you. Timeless truth I speak to you. I am the living God, the gate of the flock. Ako ang buhing Diyos, ang pultahan sa mga panahon. Namikat na lang siya, muro nagbata. Nabasa na, so buot ipasabot. Paabuto na ko ang imong pagkatoliko karong panahon na. Pag dili ni mo na buhaton, ay ikaw may nahitabo nga anak ka siyawa. Kay sumala pa ni tawag ining ni Ginoong Jesucristo ni basahon nako. Nya nabasa naman ako, nya maghapon ka, di maghapon ka. Ngutawag anang kuan ni San Juan kapitulo ni kini San Mateo rather. Okay. Ni imo nagug ka pag may babasa sa Biblia. Ya Biblia mo to kung gibasa. Karon di na pug ka magkatoliko. Ni San Mateo kapitulo 5 versikulo 37, ing na lamang oo o dili. Kay kung may mukapin pa niini kana gikan na siyawa. Kung di ni mo na buhaton nga magkatoliko ka, ikaw nang kabalo sa imong kagaligon nga gikan ka siyawa. Good! Napriso ka! Okay na. Ansa? Mao na to. Katong ako ningon si Kristo ba nga ako Dios basaha sa Tagalog Bisaya brad. Ako naging given ni saya gani, di ba? Di ka kasabot ato? Di ka kasabot? Luya pud nimo oy. Oy kaluoy ba? Di ka kasabot ato? Mao na to. Mao na to. Nga naman kay di na kinahanglan pagdaghanon pa nako kuan. Bisayon ako agi para makasabot ka. Luya pud nimo oy. Kaluoy ba? Ni Basahan ako Kini Biblia ginagamit ni sa ministro Di lang kay ako nagagamit ani. Chapter 10 verse 7, but again Yeshua said to them. Og sa laing higayon si Jesus mitubag kanila or misulti kanila. Timeless truth I speak to you. Sa way duha-duha ako namulong kaninyo. I am the living God. Ako ang buhing Diyos. Katawa. So, gipaabot na ako karon, gipaabot na ako karon nga magkatoliko na ka. Ako basa sa kong Biblia, brad. Dili ko Kisa maday ang mga tawag ebidensya, di ba ikay nangayo? Uy! Di ba? Dili na po ba? Ikaw na nangayo, di ba? Basta nagpumot na ikay nangayo. Okay, mga higala, kamo na ukap sa inyong Biblia. Di ba? Timpa. Ang gipangita nimo mabasa. Di ba? Naman natin sabot. Di ba? Ang gipangita nimo mabasa
O nya Uyab. ako ang imong gipangitaan. Sa inyong Biblia. Oh. O sa man dai, o sa inyong Biblia di lagi ni amo lagi. Balik-balik. Kana yang Dili man sitas. ni amo. Naamo may Biblia sa inyong balay, basahan na sa inyong Biblia. Pangayuan na Palusot. ako na Palusot. Bantay ha, ikaw mo inangayo, ako'y muhatag. Ngilaan man kayo no, nga tawag ay ng ikay nangayo, nya pagkaman ikaw ra po'y muhatag. Kamong ng lantaw. Wala na. Argumentum ad misericordium and ad populum. Wala na. Si Tasa ba? Napriso ka. Usap. Ha? Dili mo yatag sa mga viewers, Brad, ang sitas. Gihatag na ako ganina pa. Ginitok na ako ganina pa. Sa Problema sitas, naman lagi, kaya wa ka naminaw eh. Nga naman, kinagunahan ako ang sa imong itubag eh. yatag sa ang sitas. Ikaw man akong kaatbang. Dili man sila ikaw ang kaatbang ba? Agoy. Ayaw pag nga na. Ikaw may akong kaatbang. Di ba Moingon. itubag na ako na ganina? Naka-live ba yan eh? Moingon mo Naka-live gud ba yan eh? ako Dios, ningon si Kristo ako Dios. Ihatag sa Oo. ila na karo, ipabasa Biblia sa ilang balay. Si Naunsa mo? Biblia silang balay. Ihatag ang sitas. Porti man na sa pangatarungan, Mr. Medina. Di, ayaw Dili mo. man sila akong kairgo kay para sila mubasa. Ikaw man akong kairgo niya pagkaman ikaw may nangita sa kuana. Kanang Biblia Hindi ni mo mo na may mabasa, di ba? Kondisyonan ko nimo, di ba? May mabasa ba? Oh, 2006 pag-ibot mo Biblia. ano sa madali na lang buhaton di ay? Ngano ka mo na may Biblia? 2007 pa. Ka may Biblia? Kamo na may Biblia? Oh. May version ang iglesia ni King kong Biblia? Wala ay. Igura mo ng hulam. Ay, Hulam ra mo niya pagkaman, surambawon pag inyo pagbasa. ayaw So, iglesia ay, ni wala na ikuan ba kung sa kuan pa wala na kay tawag anang kung sa kuan pa wala na kay naong nga ipalusot pa ba kay nangayan kag mabasa gibasa na nako. Ha? Na ang tawag ini mga naminaw din eh, klaro kayo nga nabasa. Nya pagka may wagway nabasa. Kana imong mga viewers, taga-exitas na imong gibasa. Ipauklab sa ilang balay, pareha ba? Gihatag na gani nako gani. Gihatag na gani nako. O nya dili man problema ang ako mga viewers, ikaw may problema. Kay ikaw may nangayo pag may mabasa. Karong gihatag nako sa imo ang tawag ining mabasa, di na pud ka mudawat. Isla problema ba? Kinauwat na. Hinahikog naman ka. Uwat na po na sila. Hikog! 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 Di ba? So, kining Biblia ha, abi ni mo Mr. Medina, kining Biblia ha, ang nagagamit pud ani, o sa nagagamit ani ang pareha ninyong pundok. Hindi ko kabasaan eh. Nagagamit ani. Ato basahon. Tanawa, basahan na inyong mga pasugo. Nagagamit ang Biblia ng ani, kay gusto ni letra por letrang mabasa. Basahon Pero namin itong gigamit ako, gi-online ako sa imo, agoy. na alam may gitawag og kondisyon, so na disgrasya na ka. Ako sa basahon Brad. Akong basahon Brad. Sige, Itong basa. basahon. Itong Sige, gasitas. basa ha. One. Tingko ni mga ako Diyos. Tingin ko si Kristo. Mo lagi nga tawag hindi ka maminaw lagi kay nagunahuna ka unsa imong itubag. Ay na lang yung Ginoo ko nimo. Ay na lang. Luoya pod oy, niya San Juan kapitulo 10 versikulo 7 chapter verse 7, 9, 11 ug 14. O, basahon? Okay. Basa ha. Pero ang imong gipangita ni angkon si Kristo ha. Mano imong gipangita ha. O sige. Basaha palihog. Busa, niingon si Jesus pag-usab. Sultihan ko kamo. Ako ang kultahan sa mga karniro. Ang tanan nga ni una kanako mga kawatan ug mga tulisan. Sa wala mamati kanila ang mga karniro. Ako ang kultahan. Kung musin agi kanak maluwas. Sunod siya og mugula ug makakaplag siya maisibsib. Apan ang kawatan muanhi aron lamang sa pagpangawat o pagtay, paglaglag. Kamuna. Oh. Kapatong kinabuhi nga yun. Sa mga aman rin. Okay. So wa kay nabasa sa Biblia. Wala man rin man. Sa may mga gipangita, mabasa o dili? Agoy, kaluoy. Sa mga gipangita, mabasa o dili? Agoy, ang dili, ang ano patagal pambasa-basa. O sa imong gipangita, ang mabasa o dili?
Ya patay basa-basa brad, ya basahan ta Ay, kada. isa lagi. Dili. Kini ginagamit ang Biblia sa yung ministro. Ayaw kataw ini kay ginagamit sa yung ministro ni. Ano yan? Unsa Basa. man imong gipangita day? Ang mabasa o dili mabasa? Pataka lang kag basa-basa brad. Ay, isa lagi. Unsa may imong gipangita? Ang mabasa o dili mabasa? Eh, pwede mababasa ang mga limbong brad. Ay, sa limbong. Ah. Ngano, scholar ka kay parang ang limbong ni? Kung basta ng RJ brad, kilimbungan ka sa RJ. Isa lagi. Scholar ka kay parang ang limbong ni? Oh, palusot sa mga iglesyang King Kong. Palusot. Okay. Niingon man ka nga way mabasa o diritas mabasa. Kay mo man imong gipangita, di ba? Ah, basahon ako. Ha? G7, 9, 11 o 14 sa the first century Aramaic in plain English. Pangutana inyong ministro na sila ani. Ako naman ang Sila gibasa. ani nga Biblia. Ha? Okay. Kay ang imong gipangita kadtong gitawag og babasa so tagaan takag mabasa. Wala gaingon Kay ang mo mang mabasa, di ba? Kay ang atong sabot pag na ako'y mabasa, wa man kaningo nga ikay ni mabasa. Ang imong giingon pag na ako'y mabasa. Agoy. Gamit na itong Biblia is the first century Aramaic in plain English. Pero gigamit po na sa yung ministro. So basahon ako. Basahon ako. Kay basa sabot mo ka. Ayaw na Sabot ayaw. mo ka nga. Basta gani mabasa na ko. Ay, isa. Basta gani mabasa na ko, magkatoliko ka. Basahon ako. Okay, di na. Siyete. But again, Yeshua said to them, og karon si Jesus misulti pag-usab kanila, timeless truth I speak to you. Og karon ang panahon ako mamulong nga na kaninyo, I am the living God, the gate of the flock. Mura nagbata. Okay. So, kabalo man siguro nga di ka mabalahin, pero at least, parot. Basahan lang sa Parot! basahan. Parot! Naagi. Juan Jes. Mapadadaan yung kag tiwalag ani. Basahan yun. Ansa? Juan Jes, basahan yung Juan Jes. Sakto ba ng gingon niya? Looya po nimo oy. Looya po oy. Looy kayo ba? Looy kayo. Salamat kayo, Brad. Okay na kayo. Salamat Okay, kayo. sige. Salamat kayo. Salamat kayo. Anta, bali na ha kay. Nabasa na gud nako. Tawa din. Nawala. Jesus, Ginoo ko nangamay ang pagkatiwala karon. Ay, nalang yun Ginoo ko. Malagi na nga basta pataga lagi sulod lagi tanawa ra. Nagsigig hagit-hagit, limang kag. Ako gipangayo ag babasa niya pagka man siya rin Biblia basahon. Nya tanawa. Isaiah 52:12. Tawag anang ang Ginoo nga naa na dili na kuan, dili na tawag ining usana, dili na ang Dios. Oy, delikado na. Unya pagka man gi-question pa nga ang Dios namulong pa mismo sa iyang anak na ikaw Dios. Gi-question pa nila, sus Ginoo ko. Kining mga iglesia ni Kristo ni Manalo nga sakop nga naminaw sa ato ang gitawag og programa. Pangutan-an na inyong kagalingon, ha? Mismo ha, ang membro sa iglesia ni Kristo ni Manalo i-question na ang otoridad sa Dios sa pagpamatuod mahitungod sa pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo? Wa sila manipong ana? Jesus Ginoo ko in taon. Ayaw biya mo kalimutan sa pag-like, share, follow sa ato ang Facebook page. RJ Horolan Sino the Second TV Apologia Punta Argumento. And also sa pag-subscribe sa ato ang mga channels Delay Catholic, Apologist International Official, ang atong RJ Sino the Second TV usab ang atong Kuya Apologist TV. Kanya sa mga igsoon natong gustong mutabang sa programa, pwede niyo ipadala yung tabang pinagi sa to ang mga account numbers kanang karon din na sa inyohang gitawag og mga screens. Daghan kayong salamat kay Antilaw nang inahanglan kaayo mi sa inyohang gitawag og tabang. Okay, again, palusot ka pirmi Mr. Medina. Hello kayo kinatawag.